Mga bay. Timo ta mga bay. Nagkuha na yan ta karong mga bay. Nagsabaw na yan ta karong gabi. Yara. Oops, igo na kay tayag mo usik bitaw. Darang atong tulan mga bayo. Sa bao. Namituo na. Lami kay sa bao eh. Sa bao parang daan. Tambok kay sa bao. Dara mga bay. Sabaw. Ako din dagan-dagan og utan mga bay kay tambok kay sabaw ang gabi bitaw. Now, namituo na sabaw. Dumi na kayo. Unya anak kay bitong musik. Murag maglisod ta dire. Para dito dito mahirapan sa kalisod mga bay. Ato na ibubo dire. Diba? Okay kayo. Kung sa dugayan mga bay. Kumbati na. Lami aja ko sa baoy. Darao. Wala de karong si kuan bay. Si bagus. Ning uban yang ate nalabas sila. Gabi kaya kesudan pasang ganalo kayo kumakaw sa gabi kesudan. Grabe na may aking sabaw eh. Naglatab ang sabaw. Sigundaan to gamay mga bay, mentras may sabaw pa. Birada na pod.